Patay ang 50 anyos nga babay sa lungsod sa Ayungon, Negros Oriental, human madatugi og dakong bato. Ang report ni Nico Sereno. Nahitabo ang insidente kagahapon sa hapon. Matod sa opisyal sa barangay Handalamanon, nagkaut ang biktimang si Maribel Abrenica sa yuta nga duol sa dakong bato aron mangita og bulawan. Dead on the spot ang biktima. Sa video ni Kapitan Ramil Mandate, makita nga naglisod ang mga rescuer sa pag-ugkat sa biktima nga naipit sa bato. Tungod sa kabugat sa bato, naglisod ang rescuer sa pag-alsa niini. Suma sa barangay kapitan, nagkalawom ang bangag nga gikaut sa biktima. Ug posible nga kini ang hinungdan nga miligid ang bato padung sa nahimutangan sa biktima. Niyan mo ko to yung igtag sa yung first cousin. Tapos giingnan mo kaning bato ako no na ako no'y bulawan sa ilalom ang gikalot. Nya kay ulan-ulan man gud humok ang yuta mutong dali lang jud kaayo nga kuan kanang dali lang pagbugkal niya kay humok ang yuta mutong naligid ang bato dadapugan siya. Sa taho nga nadawat sa kapulisan, nag-treasure hunting matud pa ang biktima. Wala makaadto ang pulis sa lugar kay gingong wa kini gika-report kanila. Usa sa gitun-an nila nga walay nakitang foul play ang pamilya sa biktima. Wala po inihari ganay gyud ang pamilya. They are not intended. Wagi sila ikuan. Wala gyud foul play ni kay mora may ilang gari ang LDR mo ra gani gari ko dalang dre kapabutang. Gisuwayan pasab sa GMA News nga makuha ang reaksyon sa mga kabanay. Nico Sereno, Balitang Bisdak.